Ay, nakapalit og barko. Kapalit yung barko, grabing nindo talaga. Palit sa barko nga, construction rami ang trabaho. Bitaw. Nakapalit siya barko kay pag uli niya diri kay mao man gali yung gisakyan. Buta ay. Ano sa bitaw ko? Kapoy kayo. Unsa man? Ay na nga, hoy. Yan, sad mga koy gid ni. Uy saglot. Wala po si dito. Wala ni balik yung kahoy. Wala naman sa biso, kung baligyag kahoy kay... Di na ako namin. Biso biya dito sa Cebu. Trabaho biya. Naman si Biso. Nagyan gali na ko ron dito sila ha. Oh, naadi ay. Oo na, nagistoryahan ay pamanggali. Oh, may pagkuha na lang kahoy dito ila dito kay kapoy sa pangahoy eh. Mabaligya ka to disto og kahoy nga bago mo tong naabot. Ang pagka. Bukoy baw. Amot lang kahapog mo baligya to sig kahoy kay mo pay pag-abot ato niya nakapalit magalit to sig barko gali. Ay, nakapalit og barko. Nakapalit yung barko, grabing nindo talaga. Palit sa barko nga, construction rami ang trabaho. Bitaw. Nakapalit siya barko kay pag uli niya diri kay mao man gali yung gisakyan. Di pa kumutuo. Na di mo Construction to. ra. Grabing nindot ta. Grabing nindot eh, na barko no? Barko. Oh. Ala nindot kayo eh, naay ka nang naadiri mo ra ganang musirit ng tubig. No. Nindot talaga eh. Murkos ba? Oh, maragos girl. Ganahan magali ko mo adtog abur kay aron makapalit ko ginato. Hindi tago, di binasa ko dito sa board nga. Construction ra niya. Nakapalit og barko. Grabe, nindot talaga. Ikaw, di ka matanaw to? Ako lang. Ha, tanaw ka? Oh. Yeah, Lang ikaw. tayo lagi guha ha. Ay, mo nga sa ko ay. Oh, ikaw, tanaw ka to eh. Agit. Ato to. Ay, bangga. Biso, asang barko? Oh, Uy. saan ba to? Biso, Usa. asang barko? Dani dai, di barko. Ya apa ko Ingon ka gibuinas. Unsa naman na siya? Buwa mo man na. Away klaro mo. Bahala ko lang. Barko man ikaw.